Mga opisyalis sa Mandaue City nangayo og pagsabot sa katawhan. Kini gumikan kay Tanan ang mahatagan sa 6,000 pesos nga ayuda sa national government taliwa sa hulga sa COVID-19. Kapin 55,000 lang ka mga households ang marilisan sa maong ayuda. Ang report ni Nico Sireno. Sa Barangay Hall sa Labugon, Mandaue City, daghan ang nangutana kabahin sa Social Amelioration Program sa DSWD. Kini ang gisaad sa national government nga 6,000 pesos nga ayuda sa kwalipikado nga mga beneficiaries nga labing naapektuhan sa COVID-19. Apan aminado ang kapitan, di tanan ang mahatagan, mao nga gusto unta ang liga ng mga barangay, ang DSWD ang mo-identify sa mga makadawat niini. Ug mao nang istorya nga gamay rin yung ihatag sa kada barangay, ang mahitabo niya ana gubot kaayo. Kay katong di mahatagan, unsaon naman lang namo. Kaming kapitan mo ilang yaw-yawan, kaming mga kapitan mo ilang awayon. Ang Mandaue City dunay gibanabanang 140,000 ka mga households. Apan sa pahibaw sa DSWD, 55,775 ra ka mga beneficiaries ang mahatagan. 669 million ang budget proposal sa ahensya alang sa Mandaue ning maong proyekto. Pasabot ni Mayor Jonas Cortez, kung sila ang pabuton, gusto unta nila mahatagan ang tanan kay tanan man sab apektado sa COVID-19 ug sa pag-quarantine. Apan limitado ang budget sa national government, maong nangayo sila sa pagsabot sa mga tao. Ay naot unta nga mosabot na lang ta. Kaning ato ron nalipay ta nga dunay ayuda nga gihatag sa national government. Dunay kaya nga di lang unta intaw nato kunon. Unahon ato lang ipalabi una sa mas nanginahanglan. Naa gyud intay nato yung mga kaigsunan nga intawon naglisod gyud. Kay dili tanan ang mahatagan, gipaasikaso na lang sa mayor ang pagpa-release usab sa Senior Citizen Financial Assistance. 4,000 o katunga sa tinuig nila nga madawat ang ipa-release og sayo. Gawas niini, gisaad sab ni Cortez ang releasing na sab sa ikaduha nga hugna sa mga bugas ug dilata alang sa mga residente sa syudad. Doon na tay bugas nga ipangapod-apod na to, no? Na second wave, tag 5 kilos, na pay magsunod ana, pila ka batches na across the board, kada bay atong tagaan. Wa na ta magtan-aw kuan basta naakas Mandaue. Uban ni June Solon, Nico Sireno, Balitang Bisdak.